Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod. Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Belian Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Lito Evelyn Hadraki and Family, Charlie Jonamil Garcia and Family, Cherry Ocanyada, Reniel Becky Peralta, Hiner Virgie Asnar, Riglets Blooming Field. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, Erlinda Yu, Enrique Go, Angelina Go, Sinaida Ho, Milagros Vano, Lovico, Joel Taok, Nathan Tamas Ho, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Idi Aya, Rodolfo Raila, Rube Borromeo, Tasi Abelo, Gloria Laquinon, Erlinda Alfiche, Meli Ibanez, Aida Duarte, Miriam Lapas, Idna Calibo, Analu Andrea Chem, Levi Abilides, Lourdes and Ricardo Istardos, Senior, Susi Padrigano, Florencia Ramasasa. Birthday blessings, Julius Puluyapoy ug Attorney Eden Silva. Pasalamat sa tanang mga offerers ning Santos nga Misa, ingon man sila ang miapil. Pasalamat usab ni Mrs. Carmencita Montes Claros o Anonsasyon Atega. Good health, Arlinda Paras, Mrs. Chinlam, Lito Tixon. Pahulayng dayon, Conceso Go Macias, ug makakalag nagihalad ni Attorney Pai, ug mga kalag sa purgatorio. Sa trumpeta, daiga sa pauglira, daiga sa tambulog lahuta, kaskasi sa yawit sa nangaat, ay gininhawa, daiga ang Ginoo, daiga ang Ginoo. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, mga buntag inyong tanan. Kumusta man mo? Panghinaot ko nga unta pamaayo kitang tanang lipay ning pagsaulog ng Santos nga Misa. Kita dinhi karon pamaayo unta atong sakit sa lawas ug sa kalag, no? Ato mga igsoon nagsimba karon sa telebisyon unta again lipas dito tayo balatian. Ano totoo ang grasya sa Ginoo
kaayuhan sa lawas o kalahi. Ug usab nga pinagi ni Santos nga misa diin sa logo ni sa tiyong tagsa kapanimalay diya sa iyong telebisyon unta panalanginan ang inyong panimalay karon ug ingon nato ma-exercise at tanang panulay nga naa diha. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mahigsura maanda kita pagsaulog ni Santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao, hindi sa lupa. Magkagagaw sa lahat. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaing kami kanimo, sa imong himaya. Sa Diyos dito sa sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawak ka sa sala sa kalimutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tubo sa Amahan, dawatan ang palamuyo. Sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang aming Panginoon, Jesucristo. Ang sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Maya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan, o dungagi rini kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Himuha nga kami nga na magkanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa imong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo,
niyadtong mga pangulo nga nagpasagadlag pamatsyon o patibulaagon ang iyang katawhan. Mao kini ang hiingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel, sa mga pangulo nga angay untang magatiman sa iyang katawhan. Gipatibulaag o giabog ninyo ang akong katawhan. Inay, inyo untang atimanon. Karon silutan ko kamo tungod sa dautan ninyong mga buhat. Ako ang Ginoo, mo'y nagsulti nini. Tigumon ko ang nahibilin sa kong katawhan, gikan sa kanasuran, diin ko sila patibulaaga, ug dadon ko sila balik sa ilang nasod. Unya, musanay sila pag-ayo. Hatagan ko sila mga pangulo nga mag-atiman kanila. Di na sila mahadlok o malisang, o di na sila silutan pag-usab. Ako, ang Ginoo, mo'y nagsulti niini. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili ako matuod nga kaliwat ni David, aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon, ug ipatunhay niya hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw masibsibanan, iya kong gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya ko gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Iya kong agitultulan sa matarong nga mga gianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kung magalakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ko'y kadlukan nga dautan. Kay anak ka man sa akong kiliran, sa imong ibubugaw og sungkod, giatagan mo ako og kaisog. Gihikiyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, samtang tanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayod ang akong kopa. Ang kaayo lamang kaluoy, mao'y nagasunod ka nako.
sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan, sa katuigan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sa inyong pagkahiusa kang Kristo, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw. Pinaagi sa paghimo sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niya ang paril nga nagulang ug naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini. Aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan. Ug sa ingon, makabot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, ingon ni ana, giwagtang niya ang pagdinubtaday. Busa, mianhi si Kristo, o gisangyaw niya ang maayong balita. Sa kalinaw, alang sa tanan, kaninyo mga dili Hudiyo, nga kaniadto layo sa Dios, ug sa mga Hudiyo, nga dool kaniya. Pinaagi kang Kristo, kitang tanan, Hudiyo o dili Hudiyo, makaduol sa amahan, diha sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah. Ang Ginoo manakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Namalik ang mga apostoles o nagkita sila kang Hesus. Sa ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo og natudlo. Daghan kaayo mga tao nga nagpuli-puli, pagpangabot o papanlakaw. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, wala na gani higayon bisan gani sa pagpangaon. Usa miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an,
mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamo jutay. Busa na nakay sila sa usa ka sakayan nangadto sa kadapit nga awaaw. Mandaghang mga tao nga nakita sa ilahang pagbiya, nailhan sila dayon. Busa ang mga tao sa tanang lungsod miadto nagdagan ug nahiyuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Jesus. Pangiya mga tinun-an. Pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila. Sama man sila sa karnero nga walay magbalantay. Ug gitudluan niya sila sa daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Usa ka misyonero nga nabiyahe padulong sa siyang mission area ngadto sa bukid. Daghang kaayog siya mga daba nga mga gamit para sa misyon. Mao nga kadaghan magayo napakitabang siya sa mga natibo dito ba sa katribo kay gisuhulan para mapasan umatod sa mga karga ngadto sa misyon. Ug tuod man, no? Nisugot ang mga tao, ug ilang gikarga. Sila nagdala niini. Nagdali sila, kahadlok sila gabian, pero ang dalan gyud pig-ot kaayo, tangason kaayo, batuon kaayo, init pa jud kaayo. Pila ka oras sila nga lakaw, nikalit ang mga naglingkod ang mga kargador, ang mga tao nga nagkarga. Ngayon agad malihok. Tataod ang maglingkod, ang misyonero ng utana, nganong unsa man ingon nganong din aman ni sila manglihok. Yang ang guide, yung kauban ato nila sa nikarga, ningon siya, doon na sila gihuwat. Kisa ba ilang gihuwat? Naghuwat sila sa spirito. Kay kusog ito ng lakaw, nahibilin ang spirito nga magdag kusog nila, spirito nga magdag kaikag nila, o pagbaya. Isa tanawar ko ng mga naong anang nagkarga, nagbudok, luya kaayo. Tarawang hitsura nila, oh. Not in the mood. Nangawa na kong simod. Mga igsoon, ang katawhan ng mga panahon na ba, sama nato, ubay nato. Gihulagway kini kay mga tao kini karon nga morobag ma-describe in three words ba. That we are in a hurry, and then worry, and then worry. B-U-R-Y ba? Bere. Lubong. Karang daghang kay ta dinhig mga boto nga in a hurry. Muna nga daghan sa tag mga giworry. Munang dali kay ta moabot sa semiteri. Ang Ginoo si Ebanghelyo karon ba nakabatikon gyud ini siya. Bakit man Ginoo? Ngayon mga apostoles human dito sa mga pagmisyon nila, kasabot ang Ginoo sa kalisod misyon ay kibawtan ni ana pagwali sa mga tao, silang kakapoy, silang kabisi, silang rejection. Gani sa Ebanghelyo karon wa na panahon pangaon kay mga tao nangabot, yan nangawa na sad. Di ila kakaon gani, kasabot siya ni ana. Ang Ginoo nakasabot na ana, sige buhat na. Inan niya, sige, manibata. No? Adto ta sa awaaw nga dapit aron makapahulay kamo. Muna gisulti sa Ginoo alang kanila. Mga Ginoo, mga igsoon, ang Ginoo nakasabot yon, nakita na kinahanglan kitag pahulay.
Gani ang Ginoo ni pahulay man gani humanyag trabaho sa atong pagbuhat niya sa kalibutan. Pagkapito ka adlaw, kita na ba? Mabitaw kinahanglan na ang pagpahulay. Dunay tulo ka arne nga atong magamit aron kita makapahulay Diyos tinuod. Ang unang arma o kining gitawag to, we should find time to relax. Unya ikaduha, find time to reflect. Ikatulo, find time nga kita ma-renewed. Kinahanglan kitang mo-relax mga igsoon. Ano? Kaya kining kalibutan, kining kalibutan nga murag daghang kay stress nga murag makapatay gyud nato ba. Mga deadline, kini nga stress kay ta. Kinahanglan ta mo pahuway gyud physically and psychologically. Kinahanglan kaayo. Unya mangigsuon, mo bitaw nga kita tambagan kita sa tuang mga amigo, sa mga doktor nga take time, take a break, take a vacation, take a day off, see a movie, relax jud. Importante ka na jud kaayo. Gani ang mga doktor pagibingon nga find time to sleep, no? Kaya kini ko nung pagkatulog doon ni siya gitawag to restoring power. Doon ay patuko no ta murag muni panahon nga the body will heal itself. In other words, nga ang pag-relax importante sa itong kinabuhi. Harog kita mabuhi. Kaduha, kinahanglan kita sa nga maka mo reflect. Mamalandong ta. Kaya di man lang kinahanglan ang kita, di lang ego ang pagpahuway physically o emotionally, psychologically. Dili man lang na siya. Ang pahuway yun kinahanglan duot yun sa kalag. Spiritually yun. Duot sa kalag yun. Kaya tinuod nga pahuway. Kaya itong ingon ni San Agustin ba nga, Ginoo, usama na ako kinabuhi. No? Pagka restless na ini, isuwayan ako ang kalipay sa mga kalibutan, naglindasay man eh. Makapalag na nagtinuol nga pahulay, diha ka nimo. I can find rest only in you. Rest in the Lord. Mabitaw diha sa Salmo 20, sa 62, ginaingon nga, no? Rest can only be resting in the Lord. We can only rest in the Lord alone. In the Lord alone. Mauro gini tinuod nga kita gyud makapahuway gyud. In the Lord aron. Kining panahon na ba mahuta sa atong pag-reflect ba mamalandong kita ba sa ato ang gitawag na to relasyon nga to sa Ginoo. No? Kung unsa gyud panahon niya diin atong malandungan ang ato ang yung motibo sa to ang pagtrabaho, is it for God or is it for ourselves? Atong lipihon ba ato ang mga motives ba? As we reflect, then makabatikod na ta kung atong malandungan kung at yun bigyan po natong kinabuhi diha sa Ginoo. Iya baging trabaho sa Ginoo. Dito ka tao, nagbuhat sila og kapilya. No? Nagbuhat ng kapilya. Ang unang ipangutana nga unsa man imong gibuhat? Ang iyang tubag gamay nga murag kapoy ang naon ningon siya, ay nagmasa ko ninyo oy. Nagmasa ko bas para sa simento. Ana siya na. Ang kaduha ang ipangutana, serious ignaw ningon siya, akong gibuhat. Ako ning gibuhat kay panginabuhi kini para unya sa ako ang pamilya. Pagkatulo, imutan na siya, unsa man imong gibuhat? Smiling kay siya and happy ningon siya nagbuhat kong balay sa Dios. Lahi kay mga igsoon. Tanawa kung ang kinabuhi nimo attune diha sa Ginoo. No? Maningon attune diha sa Ginoo, you will always be at rest. You'll be only at rest juga, naa juga makapahulay. O at tune gani ka sa Ginoo mga igsoon ang mahitabo
Kung ikaw nakarelax na nakareflect na ba, na again resting in the Lord, ang metabo, ma-renewed ka, mabago ka, mas maikag ka, mas maya ka, mas ma-compassionate ka, pag-ayo. Mabago ka sa imong commitment ba? No? Mabago ka sa imong commitment. Unya, maikag ka, tungod kay, mas makasabot na ka, no? Sa imong trabaho ba? Kay atyo naman ka ni, with the Lord mo ni, kay fresh ko naman ka. Nirabos na ng Diyod, di lang ka na, kundi ang imong passion, mas maikag na ka, umagbaya na ka, passionate na ka sa imong trabaho. When there is compassion na sa imong trabaho, kaya na-renewed man ka, duol kayo ang compassion. Sa Bible sharing na ako sa ako ang mga lay ministers, gusto ko beginning buhaton nga kada Lunes mag-sharing mag-yumisige, no? Mura na siya sort of recollection ba? Mura ingon nga come on, let us come together, no? Unya rest for a while, mamalandong mi sa pulong sa Dios. Usa sa ako ang lay minister, ipaambit siya. Salamat yung na kay siya nga naning kagayuan ko nga siya makareflect siya ba. Kaya mamotivate siya. Kaya tanong ko siya. Kiniya siya ang trabaho, pedicab driver na siya. Sa Lunes, ganito sa Biyernes, pedicab driver. Pero sa Sabado nagdomingo, siya, mularga na siya, minister na siya. Mularga na siya nga sa bukid. Ang iyang assignment to sa bukid. Like juga ayon. Para sa KSP, kasulugan sa pulong. Ingon siya, Monsignor, pait kay abot dito, sus, ang kapilya, gubaon pa, hugaw ka ay, dahan tayo iskanding, unya, maabot ko dito, pagkapait ka, tulor ka bata, ang nagdadua, maghuwat ko, hapit alas 12, maabot dito mga tulo ka buok, unya dito lang, sus, hay, ang kapilya na mo, sa bukiran ng layo kayong bukid, mabiyahe pa siya, kanang habal pa ako maabot dito. For 30 minutes na travel. Pero siya, pasilan, discouraging yung kaayo. Discouraging kaayo. Pero salamat kini nga. Doon ako yung panahon mga kapamalandong ko ba. Kunya, mura pag namotivated ko, na imbis ako ma-discourage, mas naluoy ko. Mas nahagit ko. Gani, sa pagkiismi na namo, kaya manluhod na sa amin, lipas pangalawat na, maluoy siya tungkol kay ang ground, wala may semento. Muna na ingon siya, sige, inan mga tao, sige, pangita mo bus, kaya ako, mangita kong semento, mahata ko yung semento. Tricycle driver, pinagwitay abot. Pero siya ang muhatag og semento, bisod magana isa og plite. Pero sa puhong paniringon siya, ang kana upat na kagaluoy, Monsignor, pasilan, bisag wa ka, manaa ka. Kita kagpagis maghatag ka, paghatag. Pero kanindot yun mo, nga din ang kakapugnan, kung doon na kay compassion o kaluoy sa mong kinabuhi. Somehow you have to give. O dili ka bayran ang kalipay nga ikaw maghatag. Magsuon ka na, diyan gitaw tumubatay kaluoy sa mong isikataw. Grasya ka na Ginoo diha kanimo ba? Kung ana nimo, nothing can stop you from reaching out to others. Dili na kakapoy, dili na kakabus, hindi ang problema because you just want to give and to give. O kana, mga igsoon, mao na gitawag to experience sa tao, nga murag sa imong kasing-kasing ba, mubati kag tumang kalipay. Bisagwa kay nahot. Because you can hear God's word telling you na himuot ko, ikaw nga pinangga kong anak. Maigsuon, kung renewed ka, there will be passion and compassion. Balikan na to ang Salmo 62, lingon, nga ang tinuod na gyud nga pahulay diha sa Dios is in trusting yourself to God. No?
Resting in the Lord is trusting in the Lord. Muna po ni Ana. Unya, nga kini ko nung untag yun, kita ato agining ibasa-ibasa ipaambit sa uban. Tungod kay, we have to trust in the Lord. No? Because the Lord God is strong, our stronghold. Because the Lord God is a loving God, is love. Because the Lord God, ang Ginoo is a just God. Siya Ginoo na ang kusog, na ang gugma, ug na ang hustisya. Mabitaw nga sa to pagpuyo ni kinabuhi ba no? Tinod, di ni sayon, no? Kinahanglan sa grace sa Dios. Kinahanglan og gitawag tug rest. Pagpahulayan kita makalhutay ta sa tuong missions kinabuhi. Muna let us pray all the time. Jesus, I trust in you. My soul finds rest in God alone. My salvation comes from Him. He alone is my rock, my salvation, my fortress. I shall never be afraid. I shall never be afraid. Trust in Him at all times, O people of God. Pour out your hearts to Him. He is our refuge and He is our hope. My soul finds rest in God alone. My salvation comes from Him. He alone is my rock, my salvation, my fortress. I shall never be afraid. I shall never be afraid. You yourself, Lord, have said, I am your strength. I am your deliverer, loving and merciful Father of all. My soul finds rest in God alone. My salvation comes from Him. He alone is my rock, my salvation, my fortress. I shall never be afraid. I shall never be afraid. Ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahon sa tanan, pagbubuhat sa langit ug sa yuta. Ng Jesucristo iyang anak nga bugtong, Ginoo nato gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen, isagi sa ni Poncio Pilato. Gilas sa krus na matay o gilubong, ikunsad sa mga minatay. Sa kaadlaw na banhaw, misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahon sa tanan. Kaya dito mabalik siya, habang sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Sa ngalan ni Jesus, ang maing magbalantay, mangamuyog kita sa Amahan. Aron maangko nato ang katumanan sa ato ang mga pangamuyo. Kita mo ingong Ginoo, dawata ang amo mga pag-ampo. Alang sa tanang nangalagad sa simbahan, nga dili nila tugutan ang panon nga magkatibulaag, hinunua, mahiusa sa ngalan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga gisangunan sa pagsabwag sa Kristohanong mensahe,
nga ilang isangyaw ang kang Kristong kamatuoran ug kaalam. Mag-aampo kita sa Ginoo. Alang sa mga magtutudlo, sa mga batanon nga ilang mahatag ang kabangkaagan o kamatuoran, inubanan sa ilang hugot nga pagtuo og responsibilidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nagsantos ehersicios, nga mahibulag sila sa inadlaw-adlaw nga kabalaka, ug makapahulay diha sa mamingaw nga kalinaw, uban ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga kalag sa mga namatay, nga ang dugo ni Kristo, magkabig kanila ngadto sa walay katapusang kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa katilingban, pamatiya ang pag-ampo sa imong katawhan, nakatigom dinhi sa bangkete sa imong gihikay. Andam sa paghalad sakripisyo sa imong anak, na nagpuyo hangtod sa kahangturan, pinagi ni Kristo among Ginoo. Lahat ng ito'y nagmula sa iyo, muling inahandog sa iyo, buong puso ko'y inaalay sa iyo. O Diyos, o Panginoon, lahat ng biyaya aming buhay at kakayahan, ito'y para lamang sa iyo, kalwalhatian. O Diyos, o Panginoon, lahat ng biyayang aming inampun, aming buhay at kakayahan, ito'y para lamang sa iyo, kalwalhatian. Ito'y para lamang sa iyo, Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Ginoo, ikaw nagahatag ka na muning sa himpit nga sakrifisyo, dawata kini maingon sa pagdawat nimo sa halad ni Abel. Ang gasa nga mong gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala untag dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kiniya mo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunhag magkagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud,
nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apilay managayon nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kay wala siya muhunong paghalad siyang kaugalingon tungod kanamo. Ug diha sa mga tubangan, nanalipod kanamo sa walay kunong nga pagkapanlaban. Si Kristo nga gihalad nga dili mamatay. Siya ang kudiro nga kanunay buhi bisan gipatay. Ubusa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang way kuno nga pag-awi. Santos Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siya kaugalingon mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon mikuwasa sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usabog midahi. Mihatag giningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kinig Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Araw mga salama pa sa haylo. Buhata kini, aron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandos kamatayan pagkabanhaw ni Kristo, naghahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayangan mo atubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Inunami gini mong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Inunuyo sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadasal sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himo kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa mga santos nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila amo ikaw daygon, amo kang himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya.
Gihatagan ha kanimo magkagagahom nga mahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan atong gamito ng mga pulong gitudlok kanato sa itong manunubos. Kami ginuhimo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko na pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo, kanunay manaa kaninyo. Pakitan pa naginig suunay. Kana
Pudir sa Dios tagawag tang salas kalibutan bulahan katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Sa lawas ng Kristo pag-ampi ka ito sila buhay. Magampo kita. Wa mahal nga maluluyon, kining mga misteryo nagahatag unta kanamo og bag-ong kadasi. Ingon nga nadala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita alang sa isunod nga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus o itudlo ang bertud sa pailog diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga manag-antos tungod sa sakit sa balatian. Magkaamgo, magipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini ang magipangayo, pinagis sa mo Giniso Kristo imong anak, nga buhi og hari, uban kanimo diyas kay usa sa Espiritu Santo,
Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat, nastanan atong choir, the Sons of Mary choir, atong pilgrims and offers, confraternity of the all nations, national and local chapter, no? Most Holy Face of Jesus at Talamban, yeah. Divine Mercy and Lourdes chapter, Asuncion o B. Artiga, o Crusaders of the Holy Face, Subandako, San Roque Parish. O special na kong greeting ni Julius Poliafol, my friend, no? Sa nagsaulog siyang birthday karon. Nag-birthday ni Julius. So, happy birthday, more power, and may you always work for the Lord, especially for Divine Mercy. No? Spirit prayers akong parinti sa Dumaguete that's watching now. No, iyang mga parinti namatay ilahang minahalas kinabuhi, si Rapio Jr. We'll pray for you. Og tanan nga nagsimba dining telebisyon nato dinhi karon, lipa diha sa telebisyon. Salamat sa inyong pagsimba. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ang Dios magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa dali niyong kalinaw og gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restoreth my soul and guides my path in righteousness for His name's sake. Surely goodness and loving kindness shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever and ever. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will not fear, thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest the table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cups overflowing. Surely goodness and loving kindness shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever and ever. The Lord is my shepherd, I shall not